Diya guys, sa duko ni nga dari guys, kay managgat ko unja mga og pasalamat sa Ginoo. Hey guys, madjong buntag ug madjong adlaw na tong tanan guys. Happy Sunday. Jadi ako dari guys nagsadyo ko og lakaw kay moadto ko sa Divine Mercy, magsindi ko og kandila anja. Sadyo pa man kadyo guys ako maroy misa. Pasalamat ta sa Ginoo. Kada guys, wa ko ka video-video dito sa pagawas sa among gipuy-an kay delikado dala ko. Abot na ko dari sa Divine Mercy. So apay kataw-taw guys na sa Juma pa jud kaadyo. So guys, musaka ko dito sa taas kay nani ko dito ang ampuanan sa taas. So pasalamat ta sa Ginoo guys kanunay sa atong mga sakit ug kalipay at gihapon pasalamatan. So guys, ninaog na ko guys, man ako pasalamat sa Ginoo, sa nang adto ako pasaylo sa mga sa. So wa kay tao guys, naog ko kay ato ko subos magsindi ko og kandila. Diya guys, mo palit ko kandila guys, tag G's usa. So yellow is a good health and study. So nawa may yellow guys. Blue, peace and trouble. Brown, forgiveness and reconnection. Orange is unity, family and friends. So may mga nakasugat sa kandila guys, jawa may yellow. Kaning red na lang siguro og orange. May hang palitan. So guys, padung na ko uli. So gabaklay ra gyapon ko guys kay aron dihara jud kaadto dari mabaklay ra jud dari kay dari ra man dapit sa City Hall. So dari ko mag shortcut guys sa City Hall ng Mandaluyong. So maswito ra pud ni sa Mandaluyong dapit guys. Diya guys, muhapit ko dari sa munisipyo kay magsindahan po ko silpi-silpi. Mandiyan laman na mga memories dari sa Mandaluyong. Diya, padung na ko uli kay wa pa mo ko'y pamahaw guys, mamahaw pa ko. A few moments later. Diya guys, nakasakay na ko og train pa top. So kalit-kalit ni hangad to guys kay naman si Limbuhol po dito si Ray nagbantay ni Tere. Diya, wa ko naka video-video guys kay may mga tugtog dito sa among gipuy-an, manang lisod kadto dito mag-vlog. Diya guys, wani sa plano. Diya mahang baratuha raman po nagpamasahe dan in train guys. Makaabot na ko dito sa top. Diya, pamasahe dan is 20 pesos. Siguro kung balikan na ni guys, maka 100
Ra siguro ko ang balikan kay barato naman ang pamasahe dari di man pareha sa probinsya nga harang mahala ka og pamasahe sa mga bus ug jeep. So guys, hapit na kong makaabot og tapon dya. Mangutanan ako dito guys, so guys, ay sakayan pa Naik, Cavite. So ay taga Cavite gahang kumari. Hey guys, nakasakay na ko. Bus sa ningan. Don Aldrin Transport. Oh, Don Aldrin. Oh, Don Aldrin. So dari ni sa tapuan sakayan. Oh, sakay pababa sa SM, sakay na pagbaranay. Adto ko sa hang kumari sa Cavite. Kumari ug uyab. Sumba ko uyab. Way uyab ta kay natay bana, uyab pa ta. Ay, puso na kayo. Asa di ka napit sa Bisaya ya? Mindanao. Shoutout ko diyan sa mga taga Mindanao nga mga viewers diyan sa Mindanao. Ako nakailan sa may apelyido nimo. Ronnie Alumbro Macabuntes Jr. Adto, basta kay basig diya. Ronnie Alumbro Macabuntes Jr. Grabe na, may makabuntis. Sabi, binuang di guys. Pero lagi. Makabuntis ang dulul sa. Ronnie. Shoutout din ni Johnny Ronnie na diyan sa bus nga Don Aldrin. Don Aldrin Transport. Diya, napatudlo lang ko. First time lagi mo adto Cavite guys. Okay. Ano po kay Kuhaan ka nang makipag-meet lagi akong kumari before may mulig buhol. Diya, salamat Gus. Shoutout ko sa mga alumbro diha sa Cagayan de Oro. Samis Oriental. Samis Oriental, Mindanao nila na sila sakop. Mindanao. Diya guys, ning dalikyat ra ko guys kay na may nagbantay ni Tiri dadto sa Silimuel. So nidalikrat ko diya. Ang pamasahe dari guys is barato ra kay sa MRT is 20. Ya diri sa bus guys is 26 ra. So, 26 na. ang back and forth ko is 100 pesos. Back and forth na ko. So, see you dito guys sa hang kumari. Salamat boss sa imong pagtudlo ha. Diya guys, dari kuno ko sa Bacoor Munaog. Diya mo sakay na pud ko og bus nga panaik. So sa Pure Gold Bacoor. Diya guys, ning naog na ko, diya mag-atang ko dali bus kasi diya namin nakabutang nga naik. So mo niyang parahon kay mauro lagi siguro ni. Diya guys, nakasakay na po ko another bus. So 20 pud ang pamasahe. Kanihang kumari guys, mo ni mura na po ni sag dinha kumari, mura po din hang igsuon diya. Silingan ra po din namo dito sa San Juan sa una. Diya narama sila dari namo sa Cavite kay naman sila na igsuon di dari sa Cavite diya na may mga pabahay. So ilang ipuyan dari guys, mga libreng pabahay ra dari sa Cavite. So tanawon dito guys, nagabot na ho. Diya guys, nakabot na ko dari sa hang kumari. Yan ang kumari nga ang kabutan ka guys. Kita na jud big no ko. Asa man ang anak ko eh. Oo, kasunod naghugas. Dali Rick. Hoy, ay hindi na yan. Mag-bliss ka. Hala, ang ganda naman nito. So ang ganda niya. Crystal, ang ganda ninyo. Talo si Crystal. Yan ang ganda niya. Yung inaanak ko. Wala. Bayan, ang liit ka pa ng ano tapos kasing tangkad na tayo. Bayan. Ang ganda ng inaanak ko. Miss you, inaanak ko. Di mo ako kilala? Kilala. Oo. Ba't di mo ako nilapitan? Nagpupukas ako, hindi ko. Ako, nagkita talaga kami kasi ginawan ko talaga ng paraan para makita kita. Si layo-layo ko kaya, nasa Cebu kaya. Wala ko sa kabalis. Bliss, dali. Ay, bali, maghang kamot good. Mundi ka mo, bliss. Dali, bliss, dali. Bliss na, dali. Na lang, kiss. Ay, kiss day ka? Mukis ka? Kiss na siya kung gutom. Hala. Wala mo na kailan mo. Sus, kay kuan mag... Oh, tawag dito. Vaccine mo na sila.
Lahat yan? Oo, nakabaksin yan sila. Hala, parang si Crystal din ang hilig sa mga ganyan. Dami din kaming aso. Yung aso hindi na... Yagang, mura po din nahasag. Kumari ni, pero mura po kami igsuon. Mga beso, bulutan. Kumari, pero kuhan ka ng, ang turing ni Jadi ni kumari ka ng igsuon ni. Kumis siya, kung na igsuon. Pati diyang mama dani, mura na pag-ahang nanay. Kaya kamusta din ko si diyang nanay ito sa... Atay lugar tayo ha, Butuan. So taga Butuan ni guys, ang iyang apelido is kanang Medalya, pero kayo masika naman ako Medalya. So kanang hi day po diya sa mga taga Butuan nga viewers na diha bisig nakailang mo dali sang kumari nga bulutan. Medalya iyang apelido. Diya pasingsa na mo guys kay Juan. Kaya na nagkuno bagyo dari lagi guys. Bawasan yung bagyo ron, bago lang tagbawa. Yan namin dali dang gawas kay ganahan ko magtambatabay dang gawas kay tanawa na mga mura pag ako ba nga mahilig magkuha na nais kadto kay dang mata ang puti na nais kay sa pagka butang na ja kuha ni si ja Kabiti na ni Uwan naman. Hi, hello. Gikuan po din niya gigakas. Itugnaw ka? Singan ni na Kirby. si Kirby lagi sipon lagi ka Kirby. Kasi magpaulan-ulan mag. Iyan ang anak ni kauban di. Sarap po din yung nakuha ni. Ampun lahat yan. Ay, ipang-ampun nila suhuk. Ano na sila guys? Kanang tawag dito, taga-rescue sila ng mga pusa. Anja, 8 ni sila kabuok, no? Ano? Oo. Hello. 8 sila kabuok. Luha-luha na yung mata mo. Palagi ka kasing laboy. Wow, ka-nice Manila. Alam na ako sa iyo na. Yan yung anak ko. Ito yung anak ko na ako yung unang nakakita nung lumabas sa mama niya. So magpaalam na rin ako guys kay parang may signal number 3 daw dito sa Cavite. So igura kong ningari-dari kanang harness ng ngari kay hiningaw ko dari sa may labs nga diya. Pero naalala mo pa ako. Nung maliit ka pa, naalala mo ako. Wala ka. Sabi ni mama niya dito. Kay mo na ko dyan. Salamat ka, Jumads. Nagkita na dito ka. Tara, sa pangaringan. Dali na! Diba ang ganda niya? Paalam na rin ako sa inyo. Sana all. Salamat. Ang ganda. Sana all. Sana all daw maganda ka. Dali na. Alis na ako na. Paalam na sa mga pusa mo. Baba. Bye. Love you. Salamat ka, Jumads. Sama ka kay Ninang. Salamat, Mad. Salamat, Mad. Matun, pagay ko na sa imo. Adjaw! Ayot, payungan ta ka. Di, magkari man ako. Ano, naman kari lang ako mabasa. Sige na. Eh, mga tuod naman ko. Dahil basta mo, ditso-ditso na ko dihagla ka oh. Kani ka magnagbasa nga payong ba? Di, okay na na. Sus, uwan bitaw. Hala, salamat di ka doon sa Padong Mads. Salamat sa Padong Mads. I love you. Muna na. Bye. Bye, nak. Bye, nak. Ay, babay na daw. Bye. Basta marunong to dari no. Kakita kitang Padong guys. Sige pa ho, ijang gihatag na ho. Ja, salamat Mads. Bye. Salamat po. Diya guys, padung na ko uli kay at tumatuko pa ko tugon ni Maring Ilban diya lisod bagado guys nga naibagdon diya magkabuwag-buwag mi mga igsuon so ni uli jud ko guys kay mabalaka ko. So salamat kadto sa hon kumari nga nakaabot ra pud kog nagkita ra pud mi before ko makauli og buhol. Na guys, gasugod na si dagangin hangin dari og kanang uwan. So amping tang tanan. Skuan dayron kanang 26. Namahaw pa man. Diya mo gigreet si Eliana diya. Bibiti Yana. Yana, happy birthday. Yana. Love you. Natatatir dia. Nagkaan pa kunay. Love you Yana. Manang, humanang. Kamusta ba ka manang? Day, happy birthday, Day. Greet ko no kantahin sala. Sayawi sa. Happy birthday to Happy birthday. Happy birthday, Aliana. Aliana, pila na imong edad? Bubi ko. Dapat limwil, mong grade ko na po di mo. Hindi ako lalimil lang. Yan, happy birthday. Love you. Love you Yana daw. Salamat. Happy birthday, bud.
Happy birthday. Salamat ko no. 13. 10. Tracy. Diyan guys, diyan birthday day ron guys ni Aliana, diyan sama na Mami Dari. Love you. Wala manggi kantahan Dari og happy birthday. Mag-dress kasi mong red nga dress ha. Kay magpagwapa ha, kay picturean ha. Yan. Diyan yan, namalit na o nagbakisi ang Colroy. Anong pangalan ng bagyo ngayon? Nagano na si Baag, nag-ihaw, nagbaki. Carding? Hama, nagbaki. Yan, hama, nagbaki yan. Aw, na, disbaldi agbaki. Love you yan ah. Asa mas nanay? Nanay yan. Hi, Manang Hilin. Manang Hilin. Manang. Hi. Madyo kayo na ka na, ikaw na may lutong pansit. Mas sa ni ka. Pod. Na may trabaho, nagkatrabaho lang. Nay, love you, Nay. Nagkatrabaho lang. Amadyo, kay Nas Norlina. Wapa ko kapada kay wapa sweldo, wapa ni sud. Milo sa ko, nanay. Yan. Happy birthday. Love you. Milo sa ko, nanay kwarta ha, kay wapay kwartas mama ha. Okay ra na. Kay day baki yan ano. Yan, nakay cake yan. Di magkas cake ha. Di naman makawan magantos ha, kay simba kong magkasakit or mas mama ha. Ilawi gamay ra. Anong pa? Ha? Tilaw ra gamay ha. Tilaw gamay kay lami pa dyan ang cake gamay ra tilaw ba? Nababayan. Love you. Nanay, hindi tawa ra ba dyan? Happy ka sa imong birthday yan? Yan na. Happy ka sa imong birthday? Happy ka sa imong birthday? Yan? Happy ka? Happy man? Happy man. Happy magkulo sa birthday kay si mama na mas mama dari Manila. Papawas si tatiri ma. Operahi. Na guys, September 26 day ron birthday sa mong pinalanggang Aliana. Diyan nag-video ko lang raman min. Diyan mo to yung video guys, nakagadto ko sa akong kumari. Karijit gapon diyan nagdali-dali ko uli kay nalagi bagjo. Diyan. Padyo gali guys kay nadungag ra pag-ambo guys nga nawara po nagbagjo. Diyan, happy birthday day sa mga tanang nag-birthday karon. August. September 26. August. Basta di mo ba? Nasiri guys diyan. Nakuha na diri guys kanang nangakuha na mi diri napunhag-punhag na ang tawag kay kanang napunhag-punhag kanang murag nahamis-hamis na mi gamay kay wala gi tago lagi mi dari. Mas diri nahamis-hamis na oh. Kay di naman ni maintan dito gawas. Pupinit-init ta dayta. Nailupit. Wa man di man kadto murag nang puti naman ka. Jag si Mama Alex pud kay busy pud siya sang My Loves Island na. Jag kari pud sa pod ya busy pud sa ka. Pindot-pindot na. Vlog-vlog ko na. Morning sa inyong lahat dyan. So guys, matuhang video karon. Sesig lami lagi kasidan yan. See you in my next vlog. Love you. Ug amping ug amputang tanan kay kato mga nagihan sa Bagyo. Kisa man lami ang sa daloy. Ampulang ta nga. Way mga madamid. Diyan.